lang guys, part na guys, please subscribe, comment, like, and maraming salamat. Nagkama na video. Agam pa. Ano mo palo sa collegiate kaya na dyan ang ligay bila sa sutuan traditional. Dapat tayo. Tino, balat. Kumay. Tuwa ka ba? Wala. Anong duha dere? Lusay na sa pag pinako busag. O na inundang ang mga tao, kapasusahan ito nun, ha? Ay mapilita kung inundang mo lusay, ha? Kung pasiret ka, hindi ka mura kagutulbaan. Sunod ugas na ito lahat. Yung mga kabuyo kasi no, tubod. Nag-upload din balik. Parang nagkumakaw na dito. Nalata mo sumay sa karaan 3 days na. So, 2 days lang ka. Kaya ang karaan 3 days, matayin mo itong nag-inwan, nalata mo kuman. Pero na lang to sa bago-bago, 2 days lang na. Nagkadlaw, magaling. Hindi, sa trabaho. Isang oras. Mga alauna, alas 10. Digo. Balat ka, dito na tayo doktor bata. Tumon, balay. Asan ang bata? Tamon, sa balay ka. Dito na ito bantay ng bata. Siguro di ko ayro. Tamon! Dito daw sa balay ng bantay ng bata. Tamon. Malon! Sa balay ko magbantay-bantay. Oo ka? Diri lang. Alexay! Dali, ginaw siya din. Mahal mo kong kuya, diba? Ay! Lingi. Tawag to! Butong. Mo agto ah. Dali, hayat niya da. Ano? Ako.
Mga salamang. Ano isa raman? Puspos na to. Pila di ay! Kanan. Kano ka ba? Ayun. Lumaot ka, makatoy. Kita man sa iyang mamang. Hi! Sakit imong ipon na tukto. Di nga wading. Nadaan ka mo. Ana day? Ana. Ano dire, sir? Nadaan. Side ka o pagka-side mo siya. Oh, hinay. Pas mo sa kusong. No. Hindi na sa tandugon mo mo pindi sa tong kusong puhon. Wala nga yung mga price nga wala ang kusong. Kana ra ko nagpasakot. Mas sa hatbat lunas. Ligo. Hapon gabi, ha? Maligo bago matulog, mangimasa bago matulog. Tapos panahon na maningil na. Reno, dugay pa. Da. Sa bala na may magbantay kay muhilat man. Mulak nung nagtaman dito sa balay. Tugong dulaan. Tagamay. Atong kami ni Ate Ile Maya, magbantay dito tutupas alin mo. sa sa bilak. Mamang. Muhilat ka sa mamang. Pag si mamang nga magbantay ko dito at dito sa balay. Tarong nga, good brain. Ewan ka, sa mamang ko. Magkaman na lang ako. May Power. Oo. Power. Ano, hindi ka na ako gani. Huwag ka. Wala mo ko super power. Ama, iuho na to daan. Mientras gamay papas mo. Yan. Power na. Oh. huwag na kayo pang break halong dyan nyo. Dali, say. Dali, say. Tulak mo buhok, say. May Pa. Ano kasi oh? Ano ginawa na ako? No. Say. No. Dili ready daw, no. Ano kasi oh? Say, no. Say. No. no. Kanuun. Ding, ilabay daw ni mong basura daw, Ding. Butang radi mo dra, ha? Oo, bugay. Buwar, Ding, butang dra. Bastos ka! So, palit kita! Iso. Mga lalaki ba pag iso? Kabalo ka gito na sa klase titani. Uutin, narig na. Huwag na kayo pang break man. Ang dali oh. Ayos. Iso na daw. Kaya ka na may risk. Lukolo. Alamang, hindi ko nag-drawing ng okay. Sino? Bilignet. Biscuit! Biscuit! Ding. Paspasan man mo na ding. Katulo na ba? Kaya na po ding. Di kaptag hapon hurot. Ako ba ako nakakag-biskuit ha? Niya, last na lang na-dranjo ko mucho. Ang bapa ko nahurot. Halin. Doon, nalinunod na nun. Halim mo. Lape! Wala din ng last draw. Babi ako nakakilaw nga niya. Uy, wala na. Uy, ako na din. Babi ako nakakaulan na ha. Doon din niyo.
Apa daw, kauna ko? Ano dahil, pamalit ko gana. Ben, kuha ba kauna? Nung wala na kung energy ko mo ito dira. Dabaw. Wala nang gani. Ito man nabilin diya. Wala na. Mailong na nagdagat. Tungod na lang ay pamalit. Hindi kayo pilit. Napakaunon. Doon na lang. Napakakaon. Kailan na ba? Gagawin dyan sa. Ada. Ah, tingin pa. Jacket. Manghina ni Bunti ko. Kuno sa. Ay, na anak, sige lang. Batay lang. Ano ba yun? Sabi ko kapag asal ka niya, ha? Kuya Amon. Kuya Amon, Tulog na maglata. Saman. Pakita na mo si Mamang. Mamang. Ha, kuya. Gamay. Ah! Wala ka na mo mga ipatok-tok. Ano kasi? Okay, sa balay ta. Tara. Ayo, dali lang mo. Hilak ka. Tulak ganin mo. Hilak na po na dito adeng. Dulaan di ay.
Sabay tulaan. Dali lang mo, dali lang, dali lang. Ang bala lang hulak na. Nilak lagi na. Nilak ka? Ako nga ganun ito sa balay. Ilak na hindi ako na din. Paminaw na lang. Mamang, ha, mamang. Eh, pagtuwa dito. Kaya wala yung matanaw ninyo dito. Malingaw ka. Ano di, ana? Away ka? Ito na yung lato-lato. Ano, tubig oh. Grabe, wala tubig guys. Manginom ragyod guys. Di mga tubig. Kuha tubig, Ben. Dali. Ano si Kuya Amon, ako Awa. atong nang lakaw ta, ako man nagbuntag tubig, ana. Araw ninyo. Pantay na puro sa biskwit. Iba ko kakaon. Susunod ka naman dyan. Saka ba? Kailangan talaga may kapamlayas ni papanuha. Bawang bata. Kain na. Basketball! Oo, good time. Kasi wala, dubol-dubol. Ah, tayo mga tao, di lang mga kungkol man, di man kabalong tabang. Masilpong na. Raymond, dangin ka na cellphone. Ito, balik, sulodaan. Undang cellphone. Ano man? Undang. Uy! Naku, ano man? Ako di explanation po. Dapat naunta. Undang lang. Sultare, sultare. Ano nga? Ano ka magulit, bro? Explain. Pasulod pa na. Magluto man kakagkapansit kanter, ikaw na yung magbukan, trabaho. May wala man ka na pungkol. May man mo cellphone. Ningon ko na pungkol ko. Pagbuhat na dito. Pagbuhat na. Sunod mga ay nakalik, pabalik ka din pag na-biskwit, ikiurot niya. Alisay! Pagluto na dito, pansit kanton. Alay. Ang bugit ang kakao gapo. Nga na di ay. Nga na di, nagutom na ikaw? Nagutom na di kumang, oy. Nauyag, nauyag. Luyag na ang aning bata, ha? Oy, gutom naman di. Ay, palitin Mang, ito. mang, mang. Sa Cebu. Gutom na na ba? Palitin ito kayo ginamay ikaw. Dito ilapakit. Atot ka? Dito ilapakit ba? Di, gudol yung simbahan, tutubangan. Gusto mo ibalikan? Ginamay daw. Mga ginamay. Atot ka, wala. Katod. Arapit. Ah, Bilang simbahan. Gali ah. Ayaw, agi diya. Dito mo kumawin. Tubangan. ito agita. Tubangan mo ko. Kaya pag ginamay daw, yung man, mga ipo daw sa baw, ginalang. Eh, sulat rin. Maliit. Ay, sis, eh. Ginalang, Ay, sulat. Ginamay. Ginamay. Diyan mo daw, ginamay. Ginagmay daw. Pagdali daw. Kay mukha na pumanghod daw. Mga ipong sabaw, halang, ha? Sabaw po daw, pakapin. Oh, yun na. Halang. Oh, Ayaw na lang, halang. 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 Oh, sige, halang. Ipakaon si... Ipakaon. Halang si Taytayan. Ah. May pasiling, masugo. Sa dire. Ah, daw limbs. Oh, bantay ni bata, oh. May magwas-was ko. Ambi. Eh, nagbunot mo nagsilpon. Nagulit kag cellphone. Nanguyab na. Hindi gutom nang gibisay, mang. Gibisay, say. Oh, ganiti, kuya, oh. Kuya Amon. Ganiti, bibisay, oh. Kay magbukad ko. Kay magkaon na si bibisay. Kanya palitan.
Patay, ay! Ginagmay, Dinamay. Ayaw pag-bike! Bye po, dali. Daplin ha! Daplin, kuya! Kuya! Daplin! O, dahil mo na. Bukaring bata. Dali. Dahil mo nagunitan mga bukaring. Luto, Bahala ka, oy. Magkay kamot. Nakoy ka mo. Gas itong ano. Kasi kanilang kuhan, rice cooker. Kasi ng rice cooker. Tarong nga dong. Sabon eh. Ano gusto ni mo nga trabaho, mabalik ng grill ko ron. Oo nga sa. Wala, langgana ko. Practice, oy. Practice, oy! Paruhong ko na ba, lumurun ba? Bugo ginaon, ay kung kagit-kagit ah. Champion ba? Champion? Champion na kopi? Okay, greatest na siguro. Greatest na. Greatest. Gusto mo naman ito? Champion. Si say. Gigutom ng saysay? Ay, gigutom na si mamang. Gutom na kumang ba? Gutom na, mambe. Magukad ko be. Magukad ko. Kanon, be. Kagigutom ng bibi. Kanon. Tubig. Ot. Kaya baka ka. Ay, pagbasa ka lang ha. Kaya ka lang na kuma, di siya ka maligo. Sa tawag itlog manok ha. Dali ko gusto. Dali Ano ko nga gusto. yung nakaw mo pagbawal yun. Sabat na naman. Sabat ni Diri. Sabat ni Diri. Dagan kayo nagtubig ko ay. Ito ni. Saan ako pagbutang? Bakit? Yes.
Na. Naka-champion niya. Katubi tong kwante. Chocolate? Kalate ba? Wala na, Bing. Sa dahil siya. Kuhan gyapon na. Chocolate Dili gyapon kape? siya. British coffee with choco. Choco, lami ba na siya? Ano na ko ba? Pakawan ako sila. Ikaw? Wala na. Milo na ka. Uy. Tawa daw doon na ba yung Milo? Adrio. Adrio. Ay, dito sa bag mo. Hi. Ano sa dani mo? Wala pa. Wala pa naabot. Papa ka sudan. Nabalit pa. Maguwang. Lala lang sa kakanon. Wala rin yun eh. Mukha ulit siya. Say. Say. Ano na sa Ay, kanya? pinipot yung gayo ba? Asa ko na malit niya? Init ko ba ni? Ano ka na malit, init. Wala na. Birds 3. Verse 3 na na. Choco, dili. Pila kina? Lucy. Lucy? Ano na lang tipin niya? Pahaton ako sa piya ang dos. Ama nagawas? Ama nagawas? Hindi na gawas. Ang baligyan niya sa imo sa soko ng cheese. Asa? At ang soko. Oh, cheese. Pila dito? At kung siyang kapital, gano'n. Wala kay kaan. Gilan siya. Lugi ang Sa insect. pila ko ka ito na mali. Tapos, gitangan ako individual. Say na, dili na ko sala. Say na. Ito na. Abi na ko parehas sila sa 3-in-1 ba? Ano gusto mahal mo? Siya tingnan ito ko sa inyo. Ipahatugan ako tayo. Mahal mo dito siya kay champion naman to. Ah. Ice daw. Okay guys. Ayos tayo mo. So, anong pagkat-kat ani ron? Oh, karap lamad doon. Buang, ayos. Naigsinina. Ayaw ko nang sinina din. Madapin lang. Lisod kayo no, ana ibutang. Ay, pang-isa. Pang-isa. Very good. Una yapon, adili very good. Bundak. Hindi ka bayad. Kuha na to dong. Bili to. Sa balay lang ko. Dili sa ding hay magkaon pa. Wala tag Roblox. Ni akong cellphone day gamiton. Maroblox Ano siya, ko mamaya na na na. Jesus name, ayun na. We just jogging pants jacket. Mata na po daw. Come here, son. Ayan, thank you for watching guys. Bye-bye. Love you.